Hello everyone! So, adi kami yan sa gawas. So, maudlom kasi didi. So, pagawas ka na yung kabataan. Kaya waray bida. Didi. So, yung pagawas ka na kaya para makagawan naman didi sa gawas eh. Maudlom naman didi sa amon. Tapos, talago salad sa rakyan na naagi. So, for the go na yan. Diba guys? No. So, maudlom. Mada pa na akong kutay. Ako sinampay. Diri manggod maadlaw, maudlom eh. Pili be, may motor be. Dalagan siya pag may motor. Para pak makaparego kahit ako nasawa sa Danau. Ano? Doon ako nasawa sa Danau. Pati tatay. Didila! Sagdan taplak, sagdi. Sagdi kay mangin, dali na. Taplak yung kinuha niya kay naglilinopad ko no. Dili man ito maulog, dali na didi. Tatay isin itong tatay isin. Ira apoy. Ayaw. Tay. Hadlom guys na. Muran pala kasi kakuan kagabi eh. Muran. So maya maukampayan na. Kita ang tatong amon pinya. Namunga namon pinya eh. Daman. Kasi gut didi sa amon daralson ko pa. Tama namon pinya oh. Diri pa siya pwede. Di pa siya pwede. Daman. Diba? 1, 2, 3, 4, 5 and 6. So, diba? Kada mo sa mong pinya. Grabe. Diba? Pero di dapat nang pwede mga hilaw pa iton siya. Adi, apikin na siya pag magdulaw na yung lawas, pwede na iton siya. Ito, oh! Ito nan primero nga nagbunga. So kaya siya una mapipitas. Matamis ito nan pinyasan ako nasawa eh. Mapay na lang ay nagtanong pinya kong darling. Diba? Man ako nasawa ito man. Uli na sira. Man. Maugaw para ayaw kay nagkikinad man sa hugaw. Oh, waray na. Hadiri, ton. Ayo, iton, di, ton. Oh, suluta pa ta mo chinilas. Hugaw ko na chinilas. Hulos kasi ya chinilas. So, yan lang po. Bye-bye.